guys, good afternoon. Magluto ako karon og lumpia guys, kay request lumpia. Okay. Magluto ako karon pod og lumpia, pero maguna ko luto og kanang hotdog. Request na po sa ni Kyle. Ni Kai. Excuse me guys, mag-inlat ako. Sigas ako. Ang usa ka kuha na ko guys, dili mo siga kundi sindihan ako kandila. Isa na ko ang akong oil kay magnaginot ko sa akong oil kay anang pati mahala sa oil karon. Nya ang akong hotdog kahit naman kaayo mag init ng tubig magpabukal ng tubig kaya aron maluto. Lahi kayo. So guys, ito lang ang atong lutoon. 5 kabuok. May panday, may karon unta guys, akong ipaabot, tamo, wala kaming abot. Kay magpa-prepare mi sa among sana sa among balkon ko, among kuha karon pansulod ang sakyanan ni nini. Sa suluto na guys ang Kyle nga hotdog. Ito na guys. Maglumpia tanak. Asa ba nang ko talaga na magkakasagol sa Guys, makuha tag isagol sa atong lumpia. Anang sayute, bagyo beans. Pagwapa sa atong telepon. Carrots. Oh, dapat repolyo. Pero katungara akong gamiton ani guys.
isa ka sayote, Sayote. sayote ne. Isa ka sayote, duha ka carrots, ug to na ko na ang bagyo beans. Bagyo beans guys. Nya may ano pa may bombay og ahos. Maghawan ako. Og ganaling nga karning baboy. Una ato sa nato adlipon ang atong bagyo beans guys, atong kuhaan una og paningmura og naay lanot-tanot sa pilit. Kay gahit man atong slice on. Gusto sila guys. Bisan gani kuno kun wala sagol nga karne. Gusto niya nga mga gulay alumpiaon. Ay nasuway na ko ani guys, ganahan si Kyle. Pero lamig jud ang kutangan pulo karne nga gamay, ginaling. Ya, butangan pa dahil nato og itlog sa kabuok. What's up? Ano? What's up? Ayos. Gutom ko ma. Ito makaon na to. Ha? Ay dakan sa kanan. Ito ba yung ayos? Mara naman ito yung pwede ka niya. Ha? Oh, gusto mo na ba? Ada. So, ano yung ito?
timplata, magic sarap o kanang paminta. Nato gamay lang tulo. Magic sarap. Ito lang yung kamutan guys. Yan ang bunaw po an. Yan guys. Magtutos na po ko. Mauna ni guys ang akong nahimo sa akong vegetable lumpia. Pero naaghapoy karning ginalin. Tara luto nako, tagon sila. Kang kain iyang sudan og luto, kang Harold alanlanon ra niya. Oh. Thank you very much sa inyong pagtan-aw sa akong vlog. God bless you all. Bye.